Hi mga igsoon, maayong buntag. So, karon day ang adlawng Biyernes. So, salamat kog dako sa Ginoo nga nakaligo na jud taon ko. Nya, bago man ang anak ang among umagad, so wala jud ko kaadto nya. Mo na karon maadto ko, mobisita ko sa ako ang pag-umangkon. Mo na nga dako kog pasalamat sa Ginoo nga iya akong giayo ba nga kato ni aging adlaw mga semana na nga puy-puy jud kay akong lawas nga murag lain kay paminahon ba nya mo na nga paampo sad ko sa prayer meeting nya naayo ko. So mo jud na nga akong dakong ibalik na ko ang dungog ug maya nga tos atong buhi nga Dios. So bye bye. Si Vince Lee. Pink kay. Pink kay ang kuan. Lalaki pero pink kay unlan. Dako ni lagi na burok ko. Dadang. Inang. Dadang. Ana. Dadang. Kala na siya mag-apply. Karon siya sod. Para public kon siya dito. Karon. Sige katog sil. Saan siya matang na siya? Kusog na matutoy. Kusog man ako at nga lagi dako kayo. Dito sa ganung kuan. Melsa check tutoy. Aman ba? Nidako di ay. Dito sa ganung kuan ba siyang baba. Aso ko sad nga kuan. Mana ni amo ang baby. Kapag umangkon oh, gwapo kayo. Tut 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 tut. Vince Lee. Binsot. Bitli. Bin. Tan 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 tan. Wala nagianad di mo kugusin. Wala ti ay. Okay, par kumaan na di kugusin na. Hoy, Albert ba? Ano wala pa tayo gipas oy. Lunes ba? Kuya ko kung gusto inyo na ito kasi problema bini sa mua sil. Ano naman? Ko gasto palit register. Lunes ba lunes? Oo, ikuan na. Daan sila para magkuan. Ikat lang na ako tira sa mati. Tantana. Ay. Wala lagi ni ikaw, Sil. Wala sa iki ay. Ano naman? Tagabiyan sa tawaan. Panuhot ani sa hubon. Mao gyud. Maglaom ginahugon, magsiging na sa. Sige, jacket. Hugon na oy. Kuan ni kay hangin ra ba kayo? Hangin kay ba? Ano naman na dyan? Ano naman na? Hi. Mata ko sa kamata. Duka. Buang jempol eh. Mata. Wah. Muka cute. Ay sapa ang bata. Ang mata. Tal. Cute sa kabasa sa naibidyohan siya. Cute pe cute. Beautiful eyes be. Tugi sil. Duka ba ka? Dudong.
Natog sila. Bro siya na puling. Gamit mo. Masara? Dudong. Vince. Cute-cute pa ang mata. Yun siya. Dudong. Badudong. Badudong. Mata naman namang talutong, oy. Mata na siya sil. Ito na siya. Karon na lang imong duty dong. Ang duty sa ting mata dong. Mata na siya. Sige na dyan. Hi, Gson. Natog akong pamangkin. Nisoro de sila sa mua de. Baby Binsley. Tugi siya, eh. Tigil yan tuga.